Mayong adlaw sa inyong tanan di ang mga ma'am og sir, grabe na gyud, dili na gyud nako ni makaya nga ani nga sitwasyon ba. Ipadayon pa ba nako ang akong pagtabang sa mga pobre or dili na nako ipadayon? Kay buto no naon sobra na gyud ba. Ako pa'y nahimong dautan, dako kaayo nga nawala nga kwarta sa mga tao karon nga gigamit ang akong pangalan para magkapang-scam lang gyud sila. Almost 70,000 ang nawala sa ako ang mga follower nako tungod aning iskamera ni. Gisundog niya ang ako ang pangalan, gigamit ang ako ang nawong para magkapang-scam. Maluoy, in taon ka, ganahan ka, kanay mo ang in-scam, mauna mo pagkaon sa imong pamilya. Grabe ni ka ba, dili na basta-basta ng imong gibuhat karon ba? Wala kay kasing-kasing. Ug ikaw nga nagtan-aw karon nga iskamera ka. Una-unaan nakatapal ko sa imong binuhatan. Kinsay kaluluoy karon ako. Daghan kay kog mga follower karon nga nagreklamo. Nga ilahang mga kwarta sa GCash nang wala. Paminawa ninyo karon ha na ako ebidensya diri ang mga ma'am ug sir nga nanawag sa kuha nga usa ka follower nako. Naluoy in taon ko ni hangyo sa saguwa nga. Kung mahimo magpatabang nga ibalik ang kwarta sila ha. Paminawa nyo nag-record diri ang ako ang katawag kaganina. Nanawag sa akong number kaganina mga ma'am og sir. Dako jud kog natapal ba. Katong uban wala na ko napatapalan. Pasensya kaayo kay tungod nawad-an kog budget. Unsa pa man ang akong itabang sa mga pobre ug ako ang mga kapital nako para itabang sa mga pobre. Nahurot naman og tapal. Mao na nga karon mga ma'am og sir, nagunahuna ako. Unsa pa man ako ang budget para itabang sa mga pobre. Kay buto no na ako tabang mga ma'am og sir ginagmay ra in town. Dili nagko tungod dili ko dato mga ma'am og sir. Paminawa ninyo ang record sa ako ang katawag kaganina mga ma'am og sir nga usa na ko ka follower. Grabe gining iskamera ba, paminawa ninyo. Sir Cardum, maluwi ka, tabangi mi, nawadaan mig 30,000 sa umuang GCash, ug ako ang friend nako, nawadaan po siya, ug 20,000, tabangi mi in town Cardum, kay puro in town may mga senior ani. Lantawa ragon na. Senior pa, gikwaan pa ninyo kwarta. Mao pang wa pay trabaho. Di mo maluoy ana senior. Kay buto nun naon, hinaguan na nila. Ayaw mo pag inana, oy maluoy yung taon mo sa mga tao. Kinsa may kaluluoy karon ako gihapon, kay ako ditapal sila ha. Grabe na gyud mo ba? Ayaw mo pag inana, oy maluoy yung taon mo. Grabe naman ka mga kamera ka. Napaisa diri ang ako ang gina-record, napay uban nga wala na ko na-record. Tungod sa kadaghan sig panawag sa kuang gipang-scam aning piki nga kartong. Grabe, nawa. Binabog ikaw to nagka-reply sa mga ipangayuan pamig personal information ug mga balik ID para daw maka-register sa ilahang platform pagkauman mag-register. Hagagan daw minimo og 20k. Natingala na lang nga gi-block may pinakalit paglantaw na ko sa ang GCash sir. Nawala ang akwang 10k maskin pang tuition to sa akwang anak sir kung palit na mong bukas nawala yung tabangi mi sir nga mabalik to sir. Dili ka maluoy anang iskamera ka. Una-una pag tuition to pang bugas in town. Pamilyado ang imong gikwaan. Hunaw-na pag ayaw di ka maluoy ana wa kay kasing-kasing asa nimo gibutang imong kasing-kasing. Pag tuition to sihang anak, pamugas nila. Tapos imuhar gikawat sa ilahang GCash, gipangayuan nimo personal information ug mga valid ID para magapang-scam ka. Gigamit pa nimo ang akong pangalan. Na kay tao nga gigamit. Ako pa jud. Ako nahimong dautan ani. Hunaw-na grabe akong tapal, ba di ka maluoy, igor ka mangawat sa akong mga video pag re-upload nimo sa imong Facebook nimo. Grabe na pugkawi, ayaw pag inana. Ay, ambot na lang in town. Ginuon ay bahala sa imo ang iskamera ka. Wa kay kasing-kasing in town. Uber na pug kay kawi. Di ka maluoy. Kwarta sa tao imong gipanguha. Kisay mahulog dautan ako. Ako'y nagatapal sa imong gipang-scam. Muna yun na Grabe gyud mga ma'am og sir nga gibuhat ng iskamera. Ipahibalo na ko sa inyo mga ma'am og sir ang tinuod na ko nga Facebook. Mao ni ang Cardong 1.1 million followers. Ang scammer karon mga ma'am og sir ipakita na ko sa inyo ha, ipanglapag na ko ilahang mga Facebook diri ah. Mao ni Cardong vlog. Cardong. Napay isa diri nga Cardong 114 friends ug nakita ninyo mga ma'am og sir. Ug usa pa napay isa diri nga 1 million followers, zero following.
Kana mga ma'am og sir, piki ni. Dili na siya followers ha. Kana siya bio na siya mga ma'am og sir, dili na siya followers. Bio na, description, profile ni. So dili na siya page. Ang tinuod na ko nga page mga ma'am og sir, di ara mga ma'am og sir 1.1 million followers ug nakita ninyo mga ma'am og sir. Mao ni ang timailhan no. Mao ni ang tinuod 1.1 million followers. Kanang isa mga ma'am og sir, scammer ni. Mao na gigamit pa nga akong naong para magkapang-scam. Grabe gyud. Ug usa pa nga mga ma'am og sir, napog ko yung mga prop diri mga ma'am og sir. Example og naay mga inani mo message sa inyo ha oh. Mga inani pangayuan mo mga information mga ma'am og sir. Mga inani valid ID sa personal code nimo. Pangayuan mo mga inani mga ma'am og sir. Ayaw gid mo panghatag mga ma'am og sir. Kay wala na ko'y katapal sa inyo ha. Ayaw mo pa-scam, ayaw mo pa-toto sa mga scammer kay sus. Grabe gid gibuhat yung scamera ba. Wa ka balo mga ma'am og sir, ug ipadayon pa ba nako ni ako ang pag-vlog nako. Kay butan hunaw naglibog ko karon mga ma'am og sir, ug asa kumukuha og budget para itabang sa mga pobre karon. Tabangin taon ko ninyo mga ma'am og sir. Nga ug naa manggaling makalukit aning mga tawhanan ni mga scammer ni. Nga ako ara gyud makuan mga ma'am og sir, Ginoo ni bahala sila ha. Nalipay po siguro ang scammer no, malipay po ang scamera mga ma'am og sir ba nga ang iyang ipakaon sa iyang pamilya. Ini-scam niya sa kwarta sa mga tao, grabe na gyud di makaya ni. Tabangi ko ninyo kalat aning bidyuha mga ma'am og sir aron maawir ang tanan maong uban dian ako mga follower ayaw gyud mo pa-scam walay kardo nga mo message sa inyo nga mo reply sa inyo nga mangayo og personal information og mga valid ID ayaw gyud mo hatag mga ma'am og sir kay scammer na. Ang tinuod nga kardong dili na mangayog personal information. Tabangi ko ninyo mga ma'am og sir nga makalat ning bidyuha kay maro gyud ang mga ma'am og sir tabangi ko ninyo nga i-share sa inyo mga kaila nga ayaw mo pa-scam. Walay vlogger nga mangayog personal information og mga valid ID. Kay kami igor ra may mo upload og mga video maura gyud na. Kay buto na ang income namo sa mga video mga ma'am og sir maura gyud na nga mo ang ginatabang in town. Maong ginagmay parang income namo sa vlog namo kay buto na naon. Moingon sila nga dagko ang income sa vlog. Pag sure lang in town ng uban dia kisultihan ta mo. Kanang moingon dia mga ma'am og sir nga dagko ang income sa kuang vlog. Dili na tinuod mga ma'am og sir usultihan ta mo ang income sa mga video. Example maka 1 million views ko. Pasalamat na lang ko og naay mga 2,000 ang mopasok ana grabe. Sultihan ta mo mga ma'am og sir ang 2 million, 3 million, 5 million. Nakoy views nga 5 million views pero ang income ni pasok kato kabalo mo. Nara sa 8,000 gamay ra kayo. Imagine ninyo na sa kuang napagawas nga kwarta. Ang uban, wala ko kabawi, lugi ko sa uban. Pero, okay ra na. Ang importante, nga makatabang ko sa mga katauhan. Pero kanang uban diri ang eskamera ni, kanigyo dili na ko madawat yun ba? Ginoo ni bahala sa mga eskamera ka, bahala na kasi kinabuhi ni mo. Mao lang gito akong hangyo mga ma'am og sir. Ayaw gid mo pailad sa mga scammer karon mao na ilang mga modus karon. Matingalan na lang mo nga mahurot ninyo ang GCash ninyo ug mga bangko ninyo diha tingalan mo wa ni unod ninyo mga bangko ATM ninyo. Grabe yun.